Josue 2. Unya, may sikreto pagpadala si Josue og duha ka espiya gikan sa kampo sa Shittim aron pagpangispiya sa maong yuta ilabi na sa syudad sa Jericho. Busa nang lakaw sila ug sa pag-abot nila sa syudad didto sila magpalabay sa gabii sa balay ni Rahab nga usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Ug nakabalita ang hari sa Jericho nga may mga Israelita nga misulod sa ilang dapit niadtong gabiuna aron pagpangispiya. Unya, gipasuguan sa hari si Rahab nga kinahanglan ipagawas niya ang mga nag-abot sa iyang balay kay kini sila mianhi aron pagpangispiya sa tibok dapit. Apan gitaguan sa babay ang duha ka tawo ug miingon siya, "Tinuod, may mga tawo nga miabot sa akong balay, apan wala ako masayod kung taga-diin sila." Nang lakaw sila sa dihang hapit na sirhan ang ganghaan sa syudad pagkagabii ug wala ako masayod kung diin sila mipaingon. Apan kung sundon dayon ninyo, maapsa ninyo sila. Apan gidala diay ni Rahab ang mga espiya ngadto sa atop ug gitaguan sila ilalom sa mga pinutol nga tanom nga himuong lino nga gitigom niya didto. Sa dihang nakapanglakaw na ang mga sundalo, gisirhan ang ganghaan sa syudad. Gipangita nila ang mga espiya hangtod sa mga tabukanan dapit sa suba sa Jordan. Sa wala pa mga tulog ang duha ka tawo, misaka si Rahab sa atop ug miingon kanila, "Nasayod ako nga gihatag sa Ginoo kaninyo ang yuta ug nang hadlok kaming tanan kaninyo. Nakabalita kami giunsa pagpahubas sa Ginoo diha sa inyong atubangan ang dagat nga ginganlag dagat nga pula sa pagbinya ninyo sa Ehipto. Nakabalita kami giunsa ninyo pagpatay ang duha ka haring Amorihanon nga si Sihon ug si Og ug ang ilang mga kasundaluhan didto sa silangan sa Jordan. Sa pagkadungog namo niini nahadlo kami ug ang tanan mitalaw tungod kaninyo. Ang inyong Dios, ang Ginoo, maugayod ang Dios sa langit ug sa yuta. Busa karon panumpa sa ngalan sa Ginoo nga tumano ninyo ang inyong saad ug luwasan ninyo ang akong panimalay sama sa pagluwas ko kaninyo ug hatagi ako kalig-unan nga tumano ninyo kini. Luwasa ang akong amahan, inahan, mga igsoon ug ang tanan nilang pamilya, ayaw itugot nga pamatyon kami." Ang duha ka tawo miingon kaniya, "Patyon unta kami sa Dios kung dili namo tumanon ang among gisulti kanimo, kung dili mo ibutyag ang among pagpangispiya, tumanon gayud namo ang among saad kanimo inighatag sa Ginoo kanamo niining yutaa." Si Rahab nagpuyo sa usa ka balay nga nahimutang sa paril sa syudad. Busa gitun niya ang duha ka tawo pinaagi sa pisi agi sa bintana. Giingnan niya sila, "Pangadto kamo sa kabungturan kay tingalig makit-an kamo sa mga sundalo sa hari. Tago didto og 3 ka adlaw hangtod mamalik sila. Human niana makapadayon na kamo sa inyong panaw." Ang duha ka tawo miingon kaniya, "Tumano namo kining gipasaad nimo kanamo. Inigsulod namo sa inyong lugar, ihigot kining pulang pisi sa bintana nga imong gituntunan kanamo. Tiguma sa imong balay ang imong amahan, inahan, mga igsuon ug ang tanang pamilya sa imong amahan. Kung may mugula sa imong balay ngadto sa dalan, ang kamatayon niya iyarang sayop ug wala kami labot. Apan kung may hilabtan diha sa imong balay, amo kining tulubagon.
Apan kung ibutyag mo ang among pagpangispiya, dili namo tumanon ang among saad. O miuyon siya. Unya, gipalakaw niya sila. Gihigot niya ang pulang pisi didto sa bintana. Busa nangadto sila sa kabungturan ug nanago samtang nangita kanila ang mga sundalo sa hari sulod sa 3 ka adlaw didto sa tanang kasuok-suokan. Apan wala sila'y nakit-an busa na malik ang mga sundalo sa Jericho. Unya, nanglugsong ang 2 ka espiya gikan sa kabungturan, mitabok sa suba, namalik kang Josue nga anak ni Nun, o gisuginlan nila siya sa tanang nahitabo. Miingon sila kaniya, siguro kami nga gihatag kanamo sa Ginoo ang tibuok nasod, ang tanang tao didto nga hadlok kanato.